Okay. 10 minutes, magsugot ka sa affirmative side, Brother Jimmy Renesis, Seventh-day Adventist Evangelist. Okay? Time starts now. Mayong hapon mga higala. Mayong hapon. Actually, ining timaha mao kini ang gikasabutan. Pamatud-an ko nga ang tanang pari sa RCC mao ang taong iwanon kay nangalagas demonyo sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Unsa ang akong katungganan mao ang pagpamatuod. Ug asa gibase nako ang akong pagpamatuod? Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Therefore, kung ang akong pagpamatuod dili mapasabot sa Biblia o sa mga referensya, ang akong pagpamatuod usa ka baka o wala na tinuod. Apan, kung ang akong pagpamatuod mapasabot sa Biblia o sa mga referensya na musugot kag sa dili ang akong pagpamatuod, napamatudan niya. Maring di maha, kuspon ko, hilom lang sa araw na wati. Oya na mo mga tawa, kung panalitan, magkaraman. Maring di maha, akong pamatudan nga ang tarang pari sa RCC mao ang taong Yohana sumala kay nalagas demonyo sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga references. Kay taong Yohanon man makita sa Biblia na naipulong taong Yohanon nga akong giripe gipasabot ngatos mga kaparian Romano Katoliko. Nasa mabasa higala Neas 2 sa kapitulo 2 versículo 3 o 4 mao kini ang pagasuat. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pamaitabo ang katapusan pag-asa batok sa Dios o dili pamupungha ang taong Yohanon nga gitagana alang sa impierno. Supako niya ang tanan gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Magpalapaw siya kanilang tanan o gani musunod o mulingkod siya sa templo sa Dios o muangkon nga siya Dios. Ni taong Yohanon lagi as kasulatan mga kagala. Oya kining taong Yohanon mangilan. Oya kining taong Yohanon na mangilan. Muangkon higala nga siya Dios. Nakaroon ang pangutana mga kagala. Ini kaparian sa Romano Katoliko. Dapat natin ibili siya ni higala. Dili pag-anhin ako paghilabot ko dili pagluwas ini. Mga kaibigan, yung libro Doktrina Kristiyana mga kaibigan nga akong gipalit og 20 santa asa nga pahina page 33 mga kaibigan. Ako nang basahon mga kaibigan. Tanaw na to ha? Oh, pahina 33 nagkanayon mga kaibigan. Unsay Santa Iglesia Katolika Romana. Ang Santa Iglesia Katolika Romana mao ang katalimban sa mga pinunyagan nga tanan na miila sa Santo Papa sa Roma nga inis ni Kristo dinhi sa ita. Mga kaibigan, nag-iyon ang iyong
Meaning, huwag may authority si Kristo tinulis yung kaya may sama ng Sinoy ang inyong presidente ni Ato Gilisang Duterte. Huwag na Sinoy. Ato pa huwag na Kristo ang mga Una si Kristo Diyos mga kaibigan, meaning kinigayong libro mga kaibigan. Diyos, usa. Muna higala nga nihawa yung kuskurbano katoliko. Kanalipot akong balhipo higala. Kanto na yung libros katoliko mga kaibigan. Ang ilang Kristo na asruma ng puyo mga kaibigan. Nakaroon. Dapat na diipinisa sa Biblia, alay higala na kining mga paria, mga miniti. Syagit ma. Mga kagalaan, di adin himabasa mga kagalaan sa 2 Kronikas 3:11. Nga kining paria, mga kagalaan, nga kung nasabot, gitawag ni o mga pari na mini, mga pari na mini na Diyos. Asa mabasa niya rin mabasa higala sa 2 Kronikas 3:11 maukili ang pagkasulat. Giginlan niyo ang mga pari sa Ginoo ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Ug nagpili kamog mga pari sa gibuhat sa bangka na sunad. Bisan kinsa nga nagladto yung baka pito kabog turong kaniro ug nagtanyag sa iyang kaugalingon nga buot magpari gihimo niyong pari sa iyong Diyos na gani. Sabi mo pala hilo mo lagi mo mga kaigalaan di ay isuat sa balang kasulatan iba ang pari mga kaigalaan nawa malinya dito na Aaron o Levita dito pari sa bangka na surat gitawag na o pari sa iyong Diyos na may sumala sa Biblia na ang pangutana karon kini akong kaatbang higala man ako ni na gitawag nyo ni pari na mas Pilipinas iklaro ka higala kini inyong pop na mas rumah wa man ang malaran ni Aaron mga higala wa malaran ni Lipe ni Tiksuha mga higala gitawag ni sila mga higala o mga pari nga Diyos na may saon man ni mo mga higala kining timahag tipo gini karon kay paro kung tipo gini karon mga kaglan ako lang pahinuoton mga kaglan nga kining akong kaadbang adto ni mautanas akong gipalsulti adto ni mautanas akong referensya nga akong gabiton karon ug adto ni siya mautanas mga teksto bersikulo higala kung mautanas siya higala gawa na ko gisulti kung mautanas siya referensya wala ko gabita kung mautanas siya teksto Biblia wala na ko gabita aw wa mas topic higa nagkaroon mga kigala nag-alagad demonyo naabay topic naabay mabasa niya mabasa higala sa 2 Kronikas tigno ikaduhang Kronikas mga kigalaan Kapitulo versikulo 10 11-12 na kanayo ato ning basahon amen hanap na kong pumanta 2 Kronikas Kapitulo 2 Kronikas Kapitulo 11 versikulo 15 ato ning basahon mga kaigalaan na kanayon 14-15 mao kaya ang pagkasulat gibiyaan sa mga Levita ang ilang mga yuta o kaptanan o nangadto sila sa Jerusalem o sa Huda kay wala naman sila himuang mga pari ni Jeroboam o sayang mga anak nagtudlo si Jeroboam og laing mga pari aron nag-alagad sa mga halaran dito sa kabunturan o sa mga demonyo o sa mga Diyos na iyang hinimo. Niya'y mabasa higala sa
sa 2 Crónicas 11, 14-15, nga naay pare nga hinimo og tao nga way authority gikan sa Ginoo. Nga kanang mga pare igala nga way authority gikan sa Ginoo, sumalas Biblia, nag-alaga na sa demonyo mga kaigalaan. Wa di ko'y mahimo mga kaigalaan, kundi mga pagsulti na naas Biblia mga kaigalaan. O sa referensya, akong basa ang referensya, nalipay ko mga kaigalaan, hawa ko'y bayan. Wa yun may tirap. Nindot kining pare na tulad pa. Ano ba? Mutuman gisroll mga kaigalaan. Kaya akong basahon ini magiwapagani singgit na mo. Nganong taong iwan-on mga kaigalaan. History of Romanism mga kaigalaan. 10 seconds. Diya sa page 541 to page 542. 5 minutes. 10 minuto to, 15 minuto to. Ako ning basahon. Kapil sa 50 milyones nga gipamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko nga misupak silang pagtulunan mga kaigalaan. Saon mananiwa. History of Romanism akong gitugan. Ay mangutanan sa kinsay ko to. Muna ako na lang ipandaman. Ako na lang ipangandaman mga kaigalaan. Bakit kinsa may utol ka na? Ako niya na uting kay Hanim. Osbo na ako igala. Kapil sa 50 milyones. Pamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko. Ang Santo Papa na nagunas ko sana. O sa pagpamatay. Igala, tiabo na igala. Ang mga Santo Papa sa Roma mo'y nagunas sa pagpamatay. Saon? Wag pa ganay 1 minute. Nag-minute pa ganito. Na 1 minute na tayo. Mga mga kaigalaan. Ang pangutana, kining buhata. Di pamatay ang mga tao buotan. Na karon, kinay mga tao buotan. Kung sa manang buhata, yawan o na o Diyos na. Mga kaigalaan, di ay mabasa. Human sila pamatay ilang ilogon ang mga bandi. Mao ang pundok sa Romano Katoliko. Dato, inuod yun na mga kaigalaan. Sa tanang pundok sa tibok kalibutan na ako nabasa ang libro ng Almanac page 150 44,000 na rehistro kining ripundok sa Romano Katoliko mo'y pinakadato sa tibok kalibutan. Manuman, inilog nila ang bahandi mga kaigalaan. Nakaroon mga kaigalaan. Niya pa'y dugang na akong isulti. Kinahigala kung mahilig mong balita, makakita ko ani. At inuon ang isulti ni Padre Jimmy. Yatog Pebrero City 2019, karong tuiga. 2019. Ni Uncle si Pope Francis nga ang mga madre gihimos mga pare na ulipo nila aron pagigilawasan. Mga kaigalaan, ano mo sulti magkuha ng pukpuk bigala. Pebrero, Pizza City, tuwing, karong tuwiga, wala mo ka kitaan ng balitaan. Yan, buwan na mga kaigalaan. Diyos na rin o yan o. Wala matay mahilig o kain yung man. Muna mga kaigalaan ang nas Mateo Kapitulo 24:15 sabta kumubasa ka. Nakaroon, ako mo nang ibasa. O yan, nakasabot mo. Wala mo kasabot? Pagkapait ba ninyo mga kaigalaan? Mga kaigalaan, ni ay gisuat sa balaang kasulatan mga kaigalaan. Basin mautanan na akong kaatbang Brad, si Cristo Pariman. Yaw, tao, yawan on po ni. Brad, kini si Pablo Brad, dagis ko magpari, tao, yawan on po ni.
nagalagas demonyo. Kung mo na ipangutanan niyo niya, hinamdami na nagyadama tuman. Gipangkama na lang mga kailangan. Ano mga kailangan? Wala isultis banal kasulatan mga kailangan. Sa piso 4.5 isulti niyo ang tinuod na tusing sigatao kaya kitang tarang gabahin man sa lawas ni Kristo. Ang akong pag-anhi dinigana maura ang pagsulting tinuod. Wa kong anhi ang sulti kong baka. Kaya ang baka ko mga kagalan huwag luna dito sa langit. Tinuod na mga kagalan. Tinuod nili. Sir. Ang baka ko napiluna dito sa langit huwag. Muna ang mga kagalaan. Mga akong pag-anhi hindi karoon mga kagalan. Pagsulti at tinuod. Parang bot-bot meaning butang-butang na. Wala ebidensya. Pero hindi kayo naman sa akong kaatbang. Kung tinuod pagdili. Kaya naman ni karoon. Oh. Na, mao lagi na ato ng kagapag-kagaton niya kisi autor. Muna karoon mga kaigalaan. Ang iyan nakasulat sa balaang kasulatan. Lord kayo, may hapon ka natong tanan. Okay, daghang salamat, Brother Jeremy Manises sa imong pagpabarog. Okay, so atong abhangyo kay Father Darwin nga usa ka microphone para way sapaw. Okay? So, magsugod na karon ang cross-examination sulod sa 15 minutes. So, taas-taas. O ang pangutana, gikan ni Father Darwin Getgano. Time starts now. Ayaw buti na itong tanan. Sa imong gigamit nga doktrina Kristiyana, ang nabasa nimo diha ilis ni Kristo o ilis sa demonyo? Iyang pangutana higala, ilis ba ni Kristo o ilis ba ni demonyo? Ang mabasa rin himone. Ha? Inyong libro. Inyong pang libro. Oh. Inyong libro na ang mga katawhan kamo ba ni ila sa Santo Papa sa mga ilis ni Kristo maunay akong tuwa. Salamat kay ang naswan ilis ni Kristo dili sa demonyo. Sunod pangutana. Lingon ka nga kanang mga pare iya sa demonyo. Lingon ang akong pinanggap, ingon ka man yang tanang mga pari nga Katoliko iya sa demonyo. Sa to pa delikado ni mga Katoliko may impyerno. Ang iyang pangutana igala sa to pa delikado ni mga Katolikong impyerno. Akong tuwa. Kung magpadayon mo diha may kaganahan. Delikado. Salamat. Sunod pangutana. Niyaman sa inyong official nga sinulat nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Page 160. Ningon, diha sa mga Katoliko anunay daghan nga hilabihan kamatinud-anon. Gatong Kristohanon nga kinabuhi sa tanang kahayag
nga nadadagan diha kanila o ang Diyos nagbuhat alang kanila. Pagmatalan. Sakto ni sa'yo. Salamat kay sa pagtana. Sakto ba sa'yo? Akong tupad mo ni. Ganang gibasa sa bukat ba? Bro Darwin. Ang akong tupad mo ni, 1 minute ha? 1 minute. Oh. Wapa. Ang katong mga Romano Katolikong matinud-anon sa gipadayag Kapitulo 18:4 papawaon diha. Kaya kung di mo hawa diha mga kagalaan, mauna akong tubag, delikado. Mr. Moderator, mo object sa ko, no? Ikat sometime kay ang atong role kategorikal nga pangutana, kategorikal sa dang tubag. Sayop ba ni usakto? Ang akong tubag mo ni ha? Oh, ay ako po tubag. Oh. Oh. Ang iyong pangutana sa'yo pa? O dili. Ang akong tubag mo ni, karang gibasa sa akong kaatbang kantong mga Katolikong matinud-anon. Mo na ang gisultis pinadaya 18:4 papawaon pamagayan. Wala sa'yo kantong tinuod na Katoliko. Sama na ako una kailangan ho. Bakit Katoliko ko hawa ko niya? Okay, sunod na pangutana. Okay, sakto man. Niya naman sa'y pahayag sa inyong official na sinuwat ni Ellen G. White, Bisaya version, parang nasabtan yun. Ningon siya din daghan ang mutindog sa atong mga pulpito uban sa sulok sa baka. Nga ang mga tagna sila mga kamot, gidagkutan gikan sa impernohanong sulok ni Satanas. Pangutana, inyo maning pulpito, tinuod ni dili. Salamat kay sa pangutana. Ato ng tubagon ng pangutana. No? Karang isulti ni mo kanang Bro Darwin, nindot na pangutana palagi galaan. Nindot yung mga pangutana. Katong mga naadiha sa among pulpito nga mga butbuton o pangilad na hinapi, kinaon na gisulti. Okay, 1 minute. Kapag itong matinudanon mga kagalahan, sama na mo, katong mga matinudanon, wala po kaya, sama na ko yan, yung mga pare na makakako. Kaya yung mga pare nila, tinudan nila, nasa inyo wala. Kanahan tayo nga gisulti po na database, sige. Salamat kayo, pinagka nga sakto pini. Sunod pangutana. Sa maog yapon nga libro, ilan yung official nga magazine o inyong official nga basahon? Page 41. Ningon man din o ikaw mga Adventista nga doon ay takong kahayag. Ayun na kayo, di na ma-record. Balik ko ito ha, ikat sa palo. So, padayon ko sa pangutana, no? Padayon ko ha. O ang mga Adventista nga dunay dakong kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa puntos sa kahimayaan pagka yuron ngadto sa impyerno. Di mo ni sa inyong official na basahon. Sakto rin sa'yo. Ano pati, maguni yung pangutana pati. Wala na mo na prima. Kahit ka mo pala. Pamila mo. Onya na iyang basahon. Onya sayang iyang istan mga kagalaan. Oh.
ang iyang sikan baista niya, mga kagalaan, maunta to iyang ipasawan o niya. Pero, nalayo mo ni Stima, higala sa tapauyo ni siya. Sa akong prima, nga ang tanang pari sa sisi, maong taong yawan o nangalag sa Timono, sa tapawa ni siya supa. Lalo ato man sa pangutana, ang ato man sa pangutana, higala, nasuwat ni Juway. Sunod pangutana. Lingon ka ng mga paring katoliko, mga mini ng kaparian. Niya din sa inyong official na basahon. Ang katoliko. Lingon din page Pasiuna, introduction. Yan nagingon din alang sa dugang yung pagpasanto. Gihatag sa Diyos kining mga pulunga. Yan to kaguan. Mga hinigugma, dili niya tuhuan ang tanang mga espiritu. Apan sulayin ninyo ang mga espiritu kung iya bakin sa Diyos. Kay daghang bakakon, mini nga madalagna, nga manungha sa kalibutan. Pinoon, lakit na nini, si Ellen G. White, inyong founder. Tupad sa pangutana. Ang iyong pangutana higala tinuod ba ni? Tinuod na higala nga dili Ellen G. White ang author na ini. No? Tinuod na dili si Ellen G. White ang author na ni. Kinsa may ako panalitan may nga ako may mini. Kinsa makuno? Sa ato pahigala, ganang libro ha, higala. Wa ko kay bao kung butang-butang sa sabong ato. Okay. Ari na nasa bukan, pangutana rin ko. Sunod, pangutana. Si Wano, sinulat ni Ellen G. White, naman lagi dito. Mga kagalan, kinig na kong away, naabay ako'y na kong away. Wala ko madam. Wala niya ko madam, mga kagalaan. Ano man, kinig si Mawa, ako niya mga kagalaan. Kinang libro o haygala, iya na galing hilo-hilo. Bukang-bukang mga kagalaan, iyang gihino mga kagalaan. Na siya mismo nag-angkol na ako mini matutudlo. Kinsa man ko na tawhana higala na musulti nga ako mini matutudlo. Ha mga kagalan. Sa to pa kining libro ha mga kagalan. Butang-butang na mga kagalan. Wala na kasi kagalan to. Sunod yung pangutana. Basta doon na tayo dokumento, iya. Pangutana. Lingon ka nga ang mga Santo Papa nahimong iwaton kay angkon sila nga sila Diyos. Alam mo pangutana, niya malagin yung mga pangulo. Giingnan ni Ellen G. White ang Konferensya General mismo nag-anam na o kadugta tungod sa sayop ng mga pagbati o mga maruganan. Ang mga nangulo na mintaha niya itong nagilalom sa ilang pagdumala. Sila matimuhaon. Sila matimuhaon sa pagsunod. Alam, hilong sa iso. Kaya para masakta na itong pangutana, no? Sila matinguhaon sa pagpasunod sa ilang mga gusto. Sila magadumala o magadaot ang sobra nagakong sa ilang posisyon. Ingon nga daw ang ilang posisyon naghimo kanila nga Dios. Tungod sa ilang pag-abusar sa ilang posisyon ni angkon man si Ellen G. White nga ang pipila niya ka mga leader
nagpaka-Diyos. O matod nimo, nga ang mga buangkol nga sila Diyos, mga yawanon, ang kunon ba nimo? Kanaaday sa tulig sa mga sabrista. Stop. Kini iyang gipagbasa mga kaigalaan. Ako nang kabagon karong hilom mo. Kaya, kusang patubag na ko higala na kapos na nagutubag ko kay maningit man. Muna mga kaigalaan. Kini iyang gipabasa mga kaigalaan, no? Peteng taasa mga kaigalaan iyang gibasa. Taas kay iyang gibasa mga kaigalaan. Pero ang iyang pangutana mga kaigalaan, yes or no mga kuno. Na karon, ang atong tubag, ang tema mga kaigalaan mo ni. Pamatud-an ko nga ang tanang pari sa sisi mao ang taong yawanon kay nangalagas demonyo sumala sa ipasabot Biblia. Adto naman sa Ginoo nagsuwat Elijiway. Ang ilang mga pangutana tunang sa Elijiway sa tuba uyon siya sa akong tema nga ang tanang pari sa sisi mga taong yawanon sumala sa ipasabot Biblia. Niya din sa page 41 nga mga sabrista pagayud-yudon sa impyerno. O sa page 160 ang mga Katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila. Kung ako ikaw, kinsay imong pilion? Kining Adventista pagayud-yudon sa impyerno o kining Katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila suma sa inyong libro? Oba! Huwag yung kumagin ko o Adventista ang tima mga kaigalaan. Klaro mga kaigalaan. Pwede mo na sunod tima higala. Na, ikutan na itong Adventista na pag-idyoron bago impyerno. Muna mga kaigalaan na iya na natibasa kanina na akong itupag mga kaigalaan. O yan, kining tima na akong ipamatud-an higala. Huwag siya mangutana din sa mga referensya o sa Biblia. Huwag yun. Ang Diyos ko ni Kas 13:9 o sa 6 o si huwag yun mga kaya sa mga nakayabasa din eh. Yan ay mga pare gitawag Diyos na milik. O sa ganang akong ibasa sa Mateo 24 dito naman sinon siya sa Elijiway. Muli ako diba? Negro mga libro sa mga paring Katoliko. Ang pangutana na da ba na nimong tibok libro? Oo, wala. Katong sosing man. Pananglitan ko na mga kaigalaan. O sa kailang ikasulti. Ang damar brother Rob, maragwa tayo kanyo na suyo. Kini mga kaigalaan, kini nga akong ipakita niyo mga kaigalaan. Dili ko mo kanang mo putos anik sinupan ulit tinoon. Dapat nagasto ako anik 50 ka pinambayan, unya di tinoon. Muna mga kaigalaan, o gusto o kanang personal ni Asluyo. Kining mga libro at misa pro. Kining mga libro nga niya dinhi nadahan ni mo tanan? Oo, wala. Nag-iskot sa libro. Kakita sa buwan ko yung libro. Kaya na nag-iswat yun. Ikaw naman. Para mga kagalan. Para. Ang history of Romanism, page 541, page 542, basahan na ninyo. Kung ako ning gano'n ay tanitanan mga referensya ni,
tubag o akong ginagatuhan mo na akong tubag. Okay. Moderator's time. Ang imong tubag, wala basibo sa pangutana. Okay. Ang pangutana, nagdaba ka sa aktual na libro nga imong gikutluan aron imong ipalaminate. Okay, so asa man ang aktual na libro ana kay aron mahiling. Ang libro nga akong gigulitan, kung aktual yun. Diyan. Ako ipabasa akong kaupat. Wala ba? Mga na mga kagalan, narong ato matang mga ayaw mo. Mga kanina mga kagalan, akan diyan na libro nga original, anong di man ako ano? Ato masawa? Iyo na libro. Asa-asa, may first of katikisi mga kagalan. Na karon mga kagalan, ni ana yang ipalita anong ato man siya, nga ako na magisulti ka kanina. Mo na akong tubag sa 1 minute. Mr. Moderator, kining ang kulong ba nimo, gawa ninimo mabasa ang libro nimong dala. Ang kunon ba nimo, ang tibuok na libro, imong nabasa ni or quotation na ni? Sigala, matod pa niya ba na nabasa? Kinting lisura ba na kung mabasa? Kining, page 500. Ano to? Mo galing original na kagalaan. Oh, mo galing ang page pa, ang page sa 50 milyon, ang pupunan. Asa mabasa igala, punan ako ni sa kanang referensya. History of the world, third page, volume 8, page 643. Ala, pangita, kisay author. Mo na mga kagalaan. Listen to kayo, ako magsulat-sulat kung anak ko mabasa. Mo na akong tubag sa 1 minute. Okay, moderator's time. Excuse sa kamay, Brother Jimmy. Ikaw kaya nagdamag kag mga referensya niya kay imo ra madinig ni Palamini. Ang akong pautan na ayaw pautan na nga imong untang tubagon. Nadaban imo ning libro ha? Dignities and Duties of the Priest by Alfonso Ligore. O hindi, awan ni Burpita. Asa man ni? Kini. Okay. Asa man yung libro haron? Kining History of Romanism. Napakay ginadi ha? History of Romanism. Ipakita sabi, ipagawas. Alam kayo na kung bakit ha? History of Romanism. Asa moderator. Ha? Hello sa. Manong magdala akong libro nga na may nasulat. Gito is original mga kagalan. Pero mga kagalan na stop. Hilom sa mga kagalan. Hilom sa. Oh, hilom sa. Karon high-tech na mga karon mga kagalan. Ako itala mga kagalan ang original na nga libro o ang kanang cellphone mga kagalaan. History, type na ninyo. History of Romanism, page 541. Oy, ano galing dokumento mga kagalaan? Mabasa usap sa kanang History of the World. Sa kalibutan, historis kalibutan sa inyong kaparian mga kagalaan nga kapit sa 50 milyones na mga tao na ilang gipatay. Muna akong tubak sa 1 minute. Kung mabasa na ko, nagkanang tanan imong naa diha misquotation na. O yun ka, gani present ka og mga misquoted nga mga statement gikan sa Santo Papa. Mabasa na ko dire. Karon mga kagala, kung mini ini higala, kining sulata, hala, prisuha ko. Prisuha ko, dili. Muna iya mag-ingat, kung konti ito mga kagala. Muna, mga kagalaan. Muna. History of Romanism, page 550. Napuna sa kanang libro na History of the World, volume 8, page 163. Kisay utol ani, Henry Smith. Hanap pisuwa si Henry Smith na kailan. Ang historian mga kagalaan. Sa ato pa, nag-akana ng mga quotation, gawa pa nimo mabasa ang pinatibukan. Ako simple nga pangutana, anis lang at tubag. Kana nga, usa lang din, kininay.
o sa nga encyclopedia. Asa may magiging ni? History of Romanism. Makutanan ko nimo bro. Kining History of Romanism, nakita na nila mong libro ha? Oo, wala. Isod po kayo, wala po makita. Oh. Dito sa Cebu, mga migaraan. No? Sa tanang bookstore, akong gitanaw. Akong gipangita. Ay, sa. Buta na nga. Ay, sa, 1 minute. Sa tanang libro, ako nung gipangita, mga kagalaan. Oh, asa na libro nga ito makita. Ala, ato ko sa bookstore nga SK mga kagalaan. Ala, pangita dito. So, ato din mo, nakita ka. Nining mga libro. Nakita ni mo, wala. Awan sa panaw. Buta data. Mabito ng gitayip ni Higala. Kaya ako pong itanaw sa cellphone mga kagalaan. Saan man ani mo? Pagka mo na mahal, maguna, asa ba akong ikapalit anak mga kagalaan? Oh, yan o na hindi mga kagalaan. Oh, kanawa, kanon, niya libro ang kita natin nung di man niya uting kayo ni. Hala kayo, niya may libro nga akong kita. Ano wala man niya ating kaya? Ato may noses akong kita dire nga naaman dito. O yan, anong ganoon man ako tumana naman dire? Okay, time's up naman ano? Okay. So, karon magsugod na ang negative stand ni Father Darwin Gibdano Sot sa 15 minutes. Mga igsuon atong gitugol ang iyang History of Romanism, no? Page 541, no? O 542. Tinuod ba nga 50 million? Dili tinuod, no? Atong basahon mga kaigsunan, no? Naingon din sa History of Romanism. From the birth of Pope Pri in 606 to the present time, it is estimated by careful and credible historians that more than 50 millions of the human family had been slaughtered from the crime of the heresy of Popish persecutors, an average of more than 40,000. 40,000. Grabe, no? Ang average 40,000. Ang iya ng lapas 50 million, no? Original sundan na to. Bawa itong wak niya dito. Mga pinangga. Relax lang. Yan sa mga igsunan. Ato lang isundan ang atong pinangga na igsuon, no? Nya 40,000 dali ay kadako ng 40,000 o 50 million taon. Average dali ay mga credible historians, no? Ilang research jud tinuod pa yung 50 million. Tapos sila na average ay 40,000 naman niya. Mo day what did ang iya nga libro. Kita mga kaigsunan, ili photocopy, original jud, no? Matod pa niya ang tanang pari kuno, no? Mga yawanon kay ni angkon. Wa man jud tay sabto papa mga kaigsunan nga ni angkon nga siya Dios. Kunya putloon ng mga sabto papa diha, ni ako'y original statement. Pabuto na nako, no? Aron mabuking siya taman. Yan ang iyong Pope Leo diha. Pope Pius diha, no? Talang mga satupapa ngayon tutuon na ako sa original statement. Mabasa rin nato sa www.biblelife.net. Nandiyo tayo kutikkuan ha? Nandiyo tayo website. Ang iya mo wait yung taman. Unya, dugang pariyana mga kaigsunan. Ang iyang pagingon niya tiyang ng pagsabot. Kabantay mo ni Kutlo ba siya Bible scholar? Tanawa, kita na mabintas suma silang libro. Pwede yan. Atong tanawon kung ang Santo Papa o mga pari ba suma sa ilang panunlo.
Kaya kung piningan itong igsuon, musubo yung ini, nagamagama na niya sa iya. Di amang igsunan sa ilang akong libro. Dili ni Xerox, di buong libro ni Atuwa. Nga naman, kamaturan na itong dala. No? Dili manikbuhat sa huna-huna lang sa tao. Ingon, dili magigsunan. Mao bitaw na-convert. Ibaw ba mo nga si Miss Jando Alabado o si Edgar Laugan, mga samadista man na. Tungod pinangdad dito sa kamaturan, tanawa, ang ilang kaubang samadista, mo na ini atubang sa ilaha. Niya mga iksunan, kinsa ng mga demonyo. Niya silang basahon. Angay siya mahibaw nini. Sa page 394. Unsa nga libro? Mga buhan sa mga apostoles, sinuwat gapon ni Ellen G. White. Yang gidinayri, yung wa siya dokumento, no? Mas ligon-ligon ni ako, no? Jadi man yun ako, ipalit man yun ako sa bookstore, no? O niya, nada, Diyos, ang iya, iwa pang nada. Ningon din mga maigsunan, siniro, daw na magtangan, gikan sa iyang kalag, sa katapusang tibainhan sa Diyos doon. O bisan pa sa tuhanon nga nagdala sa patik ni Satanas. Kinsa rin nagdala sa patik ni Satanas? Sumala silang official nga panunlo si Emperador Nero, dili ang Santo Papa. Niya pa dyan sa komentary sa Biblia mga kaigsunan sa Revelation chapter 13 verse 18. Wala na gamiton. Usa ka protestante nga translation. Ningon dinhi many suggestions of the meaning of this number had been made. 6 is tiger is one less than the perfect 7. So it could represent of the 3 beasts against God. It could also refer to Nero, the Roman Empire. Dili Santo Papa mga kaigsunan. O niya mga kaigsunan, dugang paniini. Makadismaya, pininga kamaturan. Yan naman, mismo na ang ilang founder. Si Ellen G. White ang niangkon. No sige angkon Ellen G. White? O ikaw Capernaum, mga Seventh-day Adventist. Unsa to? Nga adunay dakong kahayag. Kaya ingon nga, mga badlungon mo na. Uy, hindi badlungon, kaya nagatawad og dakong kahayag. Nga gibayaw ngadto sa langit, sa punto sa kahigayunan. Pagayod yuron ngadto sa impyerno. Dili ako'y nagbutang-butang, siya'y nagbutang-butang na to. Kini ako, dokumento lang. Kung sa nag-isulti ni Ellen G. White sa komentaryo, naingon ang komentarista sa ilang libro, maura kini ang nailhan nga pamahayag kang isulat ni Ellen G. White nga nagpakita na daw nawalan na siya ang pagsalig sa organisasyon nga Iglesia Adventista. Ang ilang leader mga kaigsunan, nawalan ang salig sa ila. Siya rin nagpabilid, ganun sa ligon, dugang paningini mga kaigsunan, iyang gisaway ang ato ng mga kapapahan o pipila ka mga pare. Di man sa mo dinay nga doon na dyo'y mga nanataga. No? Pero nga mo focus kung na ni Judas Iscariote nga doon na may 11 kapostoles nga nahilo mga santos. Perfecto ba ang 12 kapostoles? Dili. Apil na niya na si Judas Iscariote. Dugang pa niya na mga kaigsunan. Ningon din mga kaigsunan sa ilang basahon sa 44, giangkon sa nila. Nagpatuo ang akong pinangga nga limpyo kayo, no? Tanaw ang inyong basahon pinangga, matod pa din ikasubo na to. Nga doon ay dili maayo mga sako.
Kaya dunay mga kuluyagon taliwala sa trigo. Bisan tuod na dunay mga dautan sulod sa Iglesia Adventista. O mapabilin kini hangtod sa katapusan sa kalibutan. O tamang matapos. Dapat iyan yung pamalandungan. Dugang paningin mga kaigsunan, itambagan na ako pinangga na igsuon karon sa iyang founder. Panahon niya magsangyaw at tupangas mga tao sa pahina 75. Ningon si Ellen G. White, dili kita mo gamit og mga bastos ng mga pulong. Nga mga kapasakit, nga mga pamahayag ngadto sa uban, lakip na sa mga igsuon natong Katoliko. Iba't lang kapinangga ng basa sa butal mo sa inyong basahon. Dugang paningini, ningon din atong ipon gikan sa atong mga sinulat, mga panagsulti, mga pulong o konsapton sa iyang kagalingon mahimo makapasakit sa uban. Ningon na yung founder, uy, hindi na magpasakit sa uban ha? Kinahanglan ako ang iuon akong pinangga mo igsunan. Basta-basa po pag may time sa inyong kagalingon libro. Pero naman kita swito nun nanin. Unya mga igsunan sa 146, no? Ningon din mga igsuon si Ellen G. White Gapon, no? Ningon sa dinhi daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Uban sa sulo ng mga bakak. Yang tagna sa ilang mga kamot, gitagputan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kinsa na yung pulpito matod pa, di man ako, no? Siya manggoy ng una. Kinsang pulpito, pero na'y dagkot sa impernohanong sulo gikan ni Satanas, pulpito sa Iglesia Adventista. Unya mga kaigsunan sa pagpangutanan na kaganina, unya kaya tanang paring Katoliko, mga yawan man, delikado ang mga Katoliko anay. Ngayon siya, delikado dyan, tumagpabilin. Tinuod ko na. Di alam po ng ilang masahon mga kaigsunan, pagkaligrin ini, no? Ang ilang nagabalingon, nga libro, ang ni dipinsa sa kahindot sa kamaturan sa atong simbahan. Sa page 160, mauga pong libro, no? Ningon din diha sa mga Katoliko, paminaw ran. Adunay, inayon na to, no? Daghang mga hilabihan, kamatinud-anon ng mga Kristohanon. Kalingdo din. Nga nagapinabuhi sa tanang kahayag. Nga nadanagan diha kanila o ang Diyos magbuhat alang kanila. So mga Katoliko di mga kaigsunan na sila kagalingong libro. Wala naman siguro ni basa-basa ang pagpinangga sa ilang official nga doktrina. O sa ato siyang pahinumduman na, no? Palihog, basa-basa po pag may time, dili kay puno sa pagdumot, dili puno sa paghimaraot, no? Ngano man ninyong founder mga kaigsunan, dako kay gugba sa Iglesia Katolika. Ang akong pinangga ra mo'y nawat-an o dakapsan sa gugba. O dugang pa mga kaigsunan, ilang giangkon, habi ninyo, sa ilang tugalingong basahon, Adult Sabbath School Bible Study Guide, ilang nanlan lagi kuno 666 ang sutubaba. Pero tinawa na to, naaba silang doktrina. Itawag na Vicarious Filii Dei. Kunin mo ng tintahon na kaigsunan. Hoy, bawal nas titulo sa us, papa.
Pero naabaras us papa ng Vicarious Filiday nga ma-equal nimo sa 66 ni ilang doktrina. At masahan, kung naaba, di ba sige na gamiton ron, no? Bikado ni Guanon ni siya gamiton ron, no? Vicarious Filiday. Since the Reformation, this papal title has been used to calculate the number 666. First, it is not clear that this title is an official one. Yan ko nila. O niya, matod pa din matod pa din sa maog kapong libro. Tingon din tibuok yun ni ato, no? Tibuok, daraw. Nagpaputo to kape tag tibuok ng ilang basahon. Sila, quotation. Maguwang sa mga libatira. Diya ka po mga gaisunat. Ingon din I must say, the information he gathered together to demonstrate that Vicarious Filiday is historically based on forgery. Wakak lang mga kaigsunan. Huwag matod pa din sa mga gapon, maura man ni Brad, no? So, okay na. Redundant na, no? So, dini mga kaigsunan, tinaw pas hayag sa itong tutok, maligon-ligon nung ta siya sa kung pagpangutana kaganina, nabasa o nadala ba nimo ang tibok libro. Tingnan siya, nagsuri-suri manghugos National Bookstore. Nangita ko dito. Unya, napalit di mo. Wala, oy, mahal kayo. Ang ako, inadaman dyan. Nga naman, alibay man ang mga revisionan. No? Kung nagdalakas kamaturan matutpas panultihon ni Sisitik Batro, ang mga bakakon maminaw lamang sa mga bakak. Kung dili sa kamaturan. Mga kaisunan, sabang pahigo mo, inyong pang nakita karon, kaya kumpito mang libro atong gida. Dili man ni ato-ato, kunya iyang gininay din, di man nakainin jiway, oy, kunya pagtanaaw din sa kinaunhan, tanawa, Bisaya version, Cebuano version, sulat ni Ilin, jiway. Unya, kung sa may sulat din matul pa niya mga pare, di mong iwan kung kay mini, lagi ng propita. Tanawa na to, kisay kini, matul sa ilang bason, no? Tama-tama na, kini-kini, no? Kasi una nga pahayag. Kay daghang bakakon nga manatlat nga manungha sa kalibutan. So daghan ko ng mga mili nga propeta nga manungha sa kalibutan. Lakip hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Tanawa mga igsunan, ha? Tibuok libro din ato, ang ilang quotation lang, no? Magkuwang sa mga lipakira. Pero pining ato mag-isunan, kalma ron ita, no? Nga naman, alian nato ang kamatuoran. O matot pa sa ilang mismong libro! O sa ilang gisulti, daghang mga Katoliko, mga luwas sa sabi. Okay, salamat ni Father Darwin sa iyang negative stand. Karon mga pawakara sud sa 10 minutos. 15 minutes. Gikan sa Somalista Brother Jimmy Ranesis. Okay, start now. Ang akong pangutana kining libro. Page 23 ako basa. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa binunyagan nga tanan nga mila sa Santo Papa sa Roma nga Ilis ng Kristo. Ang akong pangutana mo ni. Kinsa naghatag authority ani nga inyong pau mo'y Ilis ng Kristo? Ang Diyos o kamura? Ang Diyos mismo. Galacia 4:14, ningon si San Pablo, kunin niyo akong dawaton, samara ang anghel sa Ginoo inyong gidawat, o labaw sa tanan, samara nga inyong gidawat ang atong Ginoong Jesucristo. Kapagpamat ninyo kanako, Galacia 4:14, samara nga gidawat ninyo si Kristo. Ang imong ikutlo,
doktrina o naman. Doktrina Kristiyana klaro diha ang mga Santo Papa ilis ni Kristo. Hoy mabasa nga ilis demonyo. Sa Iglesia, sa Galatia 4:14. Nga matud pa nimo mauna, no? Napay mabasa diha nga ilis ni Kristo ang iyong Santo Papa anang teksto nga imong gitubag sa akong pangutan. Okay. Nakoy mabasa nga ilis si ang mga Santo Papa ni Kristo. Niyanas Mateo 16:18. Pedro, ang imong i-delete din sa YouTube. Relax na. May ang tagdala ng grupo. Grupo po yung minute, no? Mateo 16:19, ang imong i-delete din ni Pedro, i-delete ko usab sa langit. Ang imong itugot din ni Pedro, itugot ko usab dinhi sa langit. O sa Exodus 1:1, ningon ang atong Ginoo, kay ikaw Moses mahimo kang Ginoo alang ni Paraon. Nahimo din ang yawa ang si Moses, no? Nahimo siyang representative or iles sa Dios. Kataas batubag ito mo Exodo Mateo. Ang akong pangutana mo ni ang Galatia 4:14. Wa ko mangutanag Mateo o Exodo. Ang akong pangutana mo ni kanang Galatia 4:14. Naabay mabasa na kanang inyong Santo Papa sa Roma ilis ni Hesus Kristo o pagdisikan sa Diyos. Mabasa? Wa. Okay, ayang pangutana no. Wa jud siya mag-focus sa tema. Ang tema na to mo kayang pamatud-an yang tanang mga kaparian iyas demonyo. Wa siya pamatuod, no? Ang iyang pangutana noon, wa jud siya mo face to face nako, no? Ayaw si Dada, face to face ako, no? Yang iyang pangutana Galatia 4:14, si San Pablo na ningon nga kung mudawat kamo kanako samara nga si Kristo imong gidawat mo meaning anang ilis ni Kristo, representative of Christ. Sama ka lang ikaw head ka sa imong organization, siya mo representative nimo, siya mo ulit na 20 seconds pa timer ko direct ikay po ni direct timer, no? Ay, 46 seconds pa, no? So muna mga kaigsunan ko, ang meaning na ng ilis sa Diyos, representative, ambassador of Christ. 2 Corintos 5:20, we are the ambassadors of Christ. Kami ang representante ni Kristo. Sa ito pa, huwag kayo mabasa sa 4:16. No, huwag kayo mabasa. No, pero laing pangutana. Ang Mateo nga imong ikutlo. Naagi mabasa nito na ang inyong po maoy ilis no si Kristo. Diba? Wala. Okay, ubag na ang pangutana, no? Dili litra po litra, pero mas sabot. Matod pa sa itong tema karon, iyan ang giusap, no? Matod pa niya, dili sumala sa Biblia, sumala sa masabot, no? Lisod ba kayo mabasa ka niya, di ka magsabot-sabot, no? Imong giusap na sumala sa masabot, hindi masabot na may representative ang Santo Papa ni Kristo dinis kalibutan niya, no? Nakadawat siya Yahweh sa langit o sa yuta. Kataas magpapatubad mo. Ang pagpagamit ng yutak, no? Karon, ang Diyos nila 2, 3 o 4, wala ko pangutana. Kining sulat ni Pablo nga naitaong yawan ko nga mangingilan nga nagtangkol na siya Diyos. Sayot ni gisulat ni Pablo o namakak siya to. Sakto kayo ang gisulat ni San Pablo nga dunay mga tao mo angkon nga sila Diyos. O ang inyong mga leader, giangkon ni Ellen G. White nga nagpaka-Diyos. Di modo, ikay na igo si mong kagaligong tikso. Ang sulat nga mapangutana.
mabasa sa Catholic National niyatong Hulyo 13, 1895. I-research niya. Nga kining inyong Pope ni Abon og Dios, bakat ni o tinuod? Niya, sa akong dokumento, mga kaigsunan, gito na nato. Ningon din si Father Kartik. Ningon si Father Carte, I haven't been able to find anything about Catholic National. Kaya yung to. There is, however, a Catholic publication which have the names National Catholic Register. Dili na atong libro. Libro na sa mga anti-Catholic. Dalawa, the quote is said to have appeared from the English Protestant publication. A Catholic one! Well, that's 1 minute, no? So, now, this quotation is misquoted. Kanang gibasa nimo? Imo ginabasa ang tinod nga libro ana? Dako mo utang nimo. Imo man nada ang tinod nga libro. Amen. Gidala ko na ako, wala ko dad pero ang tibuok nga statement sa Santo Papa ni anak ko, no? The whole yun, iya kay, usa ka linya, gida, tibuok yun, no? Kumuman. Kumuman na ito ko, Kalawa mga kaigsunan. Ningon ang Santo Papa mga kaigsunan. Yeah, the Pope, may agutnon. May original na statement sa Santo Papa. Yeah, nila, kumpito ka. Ningon din ni Pope Pius X. This is what he actually did say. The Pope represents Jesus Christ himself and therefore a loving Father. What may ngon diri Ginoo? Ginoo o consider himself as God. Wala. Ay, pangutan. Pagsulti ni Pope, the Pope and God are the same. So, He has all power in heaven and earth. Ang akong pangutan, bakat ni iyang isulti o tinuod? Okay. Ang misquotation nga po, no? Niyan ini sa www.biblelife.net. Lingon din si Maria Kikuto. Lingon din si Pope Pius V. But since we hold upon this earth the praise of God Almighty, who will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Wamingon din same as God. Misquotation gihapon. Wala pagdalag is tibo. Kining libro Alfonso's Delivery Dignities and Duties of the Priest, page 24. Si Pope Leo XIII ang sulat nga ang obispo nag-ingon, atong gikuptan ang lugar sa Diyos nga maglaw din sa tanan. Bakat ni o tinuod? Okay. Bakak ba ni? Ang iyang mga quotation tanan, puro bakak. So, na ito dokumento, no? Kailan, ato man ning ikutlo na? We hold. Related na siya, ang ikutlo ni mo, kung naminaw lang kanina, mo na ang sulti ni Pius V. Ningon siya, oh. We hold. Mo ni, synonymous na sila, Brad. Kung naminaw ka. We hold upon this earth the place of God Almighty, no? Gano man, kung sa imong idilit ni Pedro, idilit ko sa langit. Ang imong itugot ni Pedro, itugot ko sa langit. Nabalas Biblia, na ang kaayo. Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. Wa ko mabutan nagpatiyo ni Siya 18. Kining libro regalo. The first Catechism, page 112. Paminaw! Akong basawan, paminaw. Akong pangutang na mo ni. We must obey to the Pope as to Jesus Christ himself. Bakit ni o tinutulong? Salamat kayo itong basahon. It can't suck kayo itong basahon.
Bakap ba ni atong paminawon, we must obey to the Pope as Jesus Christ Himself. Kung muobey ta sa tubapa, sama naman ni obey ta ni Kristo. Nabalas Biblia, Lucas 10:16, ang namati ninyo, namati nako. Ang wa namati ninyo, wa mamati nako. Ang kung nagsalikway kaninyo, nagsalikway sa atong Ginoo. Kung nagsalikway sa nagsugo sa ato. Kung hindi na nimo uyunan, di modo dili tayo ka iya sa Ginoo. Ang Lucas 21:8 nga na Kristo inyong po ni angkon Apos Kristo. Si Kristo nag-ingon akong basahon. Ang Lucas 21:8 mo ni akong basahon eh. Nagkanayon. Si Jesus mingon, pagpantay kamo, ayaw kamo palimbong. Kaya daghan ang muanhis sa akong ngalan nga mag-ingon ako ng Kristo. Karon, ang iyong pop nag-angkon ako si Kristo. Si Kristo nag-ingon nga, pagpantay mo kay naay mga batakon. Ang akong pagutana, bakit nang isulti ni Kristo o tinuod ito ba? Tinuod kayo ang isulti sa tong Ginoo. Kung naigo na mo si Ellen G. White, masul pa din niya. Daghan kayo mga bagkakon nga manalab na, nga manumha sa katapusang panahon. Hinoon, lakip na niini si Ellen G. White. Kining 2 Crónicas 13:9. Di ay mga pare kinhi nga laing kanasuran nga gitawag Dios nga minik. Na karon kining parian na madinhi wa man sa lagan ni Israel. Ang ako pangutana, tinuod ni baka. Kining gisot ni dinay pare nga minik nga napa Dios. So, kanang mga pare nga mini, agaw na ni Ellen G. White. Hinoon, lakip na hinoon niini si Ellen G. White. Kailang gahapon nga mini, lakip. Sila pikilan. Wala kanang Dos Crónicas, wala may Katoliko na ang simbang Katoliko na himugso na panahon sa Pentecostes. So out of context ang iyang Dos Crónicas. Ganon pagano mga kita kay mga Kristiyano naman. So ang iyang ikuto mag-igsunan, dili mahaong na to. Iya na yung pagsabot, way labot ang istasyon sa Ginoo. Kining 2 Crónicas 11:14 na kining pare ba nga hinimong to nga way utol gikan sa Dios. Nag-alagad og demonyo o nag-alag og demonyo. Kana iyong pare ba, obispo? Gikan na authority sa Dios o kamura? Salamat kay pinangga kay Sul, no? Gikan kayo sa Ginoo. O ganay sa imong ipanggutlo ilis ni Kristo, no? Padre ningog ilis sa demonyo, no? So ang iya, ito siya, ang iya mga dokumento mudapi kintaw niya, no? Pero wa jud mudapi. Ang Dos Crónicas, mapaguluman, no? Wala na sa Dos Crónicas, Old Testament na. Pero sa aman ang mga Kristiyano na himugso panahon sa 1st century. Ang iyang ikutlo, Old Testament. So out of context. No? Muna nga, klaro mo kay din sa dagway, sa dakong kaaway, no? Nga ang mini lagi, matod pa ng Dos Crónicas, mahaw-maong gamay si Ellen G. White. Tinama sa inyong basahon, di ba na ko'y nag-iwan na ni, balikan na po na ko ha, no? Papamuhan. Naghala mga mini kamalanap na, manunghas katapusang kalibutan, katapusang mga adlaw, o Ginoon, lakip na niini si Ellen G. White. Hindi butang-butang ako, di po na chismes, tibok libro. Kining Mateo 26:59 nga ang mga pare mo nagmando ng papatay ni Kristo baka hindi ito ba? Okay, mga pari na ng mga Hodeo di Kristiyano, no? Kini ato mga pari naman ni nga Kristiyano. Basahan ka mo sa sa pinadayag 1:6. Nagipili kita nga mahimong pari aron magalagad sa Dios ug sa iyang katawan. Niangkon si San Juan nga mismo siya pare. Delikado ni sila kay way pare.
Unyas pinadayag, o pwede gumuhan, no? Pinadayag uno size, yang gingharian di sa Ginoo, adunay kaparian. Na sila kay wa may pare. Delikado rin. Kanang iyang teksto may kuto, reperado na sa pari sa mga Hodeo. Dili reperado na itong mga Kristiyano. Walang pagtuog history, Brad. Ining Diyos Crónicas 11 versikulo 25 na si Pablo gipato sa Romano Katoliko, gipato o gilatigo. Oh, tinuod ni o baka 2 Corinto 11 versikulo. So, iyan ang iyang kung diha ng Katoliko dahil ni, no? Diha na dahil Katoliko kung maon ni, no? Kinsa man yung mga pariya, mga Hodeo gihapon, no? Judaism gapon kaya nasuko lagi sila, Brad. Ay, sabihin, no? Ang siguro po yung maluka, ay, malabog na yun. Ako, kalmar yung ito doon, no? Mo naman nagigsunan ko, wa kapulpog ang atong pinangga nga igsunan. Napulpog sila, dili sa ako kung dili sa kaugalingong statement sa ilang matud pa nila sa dagway, dakong kaaway, mini. Hinoon, apil na si Ellen G. White sa mga mini nga propeta. Matag panimos mga Hodyo. Okay, salamat kayo ninyo duha sa tibo nga interpretation. Una sa man sunod ang negative stand nga I rather di rebuttal sa negative side. Magsunod ta ni Father Darwin. Okay, 5 minutes. Okay, 5 minutes like Father Darwin. Okay. Salamat kayo, pinangga siya Jimmy, no? O sa itong mga kaigsunan, nga niya din ni karon, no? Matod pa niya, dili kumuan niya aron pagpasakit ka rinyo, no? O sa na kong tuyo, dili aron pagpasakit nila, o dili ang pagbutyag lang sa ilang mga doktrina, na mura o buwan na nila matuni, no? O gani sa page 75 mga kaigsunan, yan by san. Ang atong pinangga nga igsunan, sugod gani karon ha, kung magwali mo, ayaw mo gamit sa mga pulong nga mga pagkapasakit sa uban. Lakip na ang mga igsuon na to nga Katoliko. Papakin na to ang Ginoo, no? Oh, wa man siya kamamatuod, no? Kaya ang ilang ipangda, yung mga dokumento, mga misquotation, no? Muna ngayon sa bakap ba ni? Pasila, no? May lang untag. Kini bang photocopy na lang untag, no? Wa man siya magda. Kaya no, si Brajando, akong ipangutan na Brajando, Debater man juga sa balista, no? Brajando ka nang nasa inyong libro ba? Nakita din na ninyo sa Father, akong iprangkahan ng akong teacher na debater. Siya nga, huwag mo jutaan na, oy, no? Kaya mga original na, huwag jutaan na. Mabitang si Jando na ana sa simbahang Katoliko. Number 1 ni siya nga dipintor sa sabrista dito sa Usamis. Pero tanawa na si Bradiga Sabrista, si Brajando Sabrista, uy, ang ikontra nila, gikan di era nila. Mga kaigsunan ko nga itong mga kaubanan karon daghan kay mga dili Katoliko. Kumutindog dita, dili ta mangaway. Kabantay dito mong di ko musapaw ni Brad, no? Kaya naaman niya sa itong role, no? Nga kinahanglan paabuton ang pikas, no? Human Ostorya. Kaya doon na may usa ka minuto, mamatag usa, no? Yan naman, bugat ang kamatuuran. O ang kamatuuran na kiksunan, kung makibatok kita sa kamatuuran, wa kitay dag-anay. Tapakan na ito ang Ginoo. O niya, balik ko na to, kung yawanon pa ang mga pari o ang mga Katoliko, nga naman, atong balikon gapon ang ilang basahon sa 160 sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Lingon din ni mga kaigsunan
diha sa mga Katoliko. Patod pa niya kung magpabilin mo sa Katoliko, no? Impyerno dyan mo, no? Pero dili, pas sila ninduta. Kaya daghan mga Katoliko nga hilabihan kamatinud-anon ng mga Kristohanon, no? Pas sila tigian at sinasingoy, no? Nga nagkinabuhi sa tanang kahayag na nagganag. Diha kanila ang Diyos magbuhat alang kanila. Mamita ko siya pangutana, Brad, niya man sa inyong libro, nga ang mga sabadista, matod pa ni Ellen G. White, pagayod-yuron sa impyerno. O nga mga Katoliko, sad, nga ang Diyos magbuhat alang kanila. Ako siya pangutana, kung ikaw ako, Brad, kinsa may mong pilion? Kining Adventista nga yud-yudon sa impyerno o kining Katoliko nga ang Diyos nagbuhat alang kanila? Wala siya mutubag, no? Wala siya mutubag. E kung mutubag siya, mo bitan si Brad, dyan doon nakabasa man ini, sa sabarista pa siya, mo nang niya na siya sa simbahang Katoliko. O si Brad Edgar nakabasa man po ini, no? Si Brad Edgar, niya na sa simbahang Katoliko. O si Brad Jimmy, o si Brad Ralph, nakadungok naman nini, no? Atong paaboto na lang. Kaya kung magpabilin, kita ni ini. Kung magpabilin, kita ni ini. Magtod pa sa ilang libro, pagayod-yuron ka sa impyerno. Di man niya ako, ilang maling basahon. O nang Brad Jimmy, Brad Ralph, base sa mga pulong ni Ellen G. White, dili siya gusto nga pagayod-yuron sa mo. Unang gawas na mo. Kaya kamon mo na mo sa tibok na mo. Kasing-kasing sa tibok na mo huna-huna. Amen! Abantay ba mo maningon ko nila na sila iwanon? Wala. Kaya di mo ta gusto mo pasakit sa ila. Nituo ko sa isulti ni Ellen G. White. Kasi sa atong pagwali ba, ayaw mo pagpasakit sa uban na. Kaya man siya ni Ellen G. White, i-appeal po din nyo ang lakip na niini ang isuo na itong Katoliko. Kaya teka, usa mga isunan kung magpadayon sa kutlo ni Ana, kaya wano ng mga pare, wak na siya mutuman siyang founder. So makiro na siya sa iyang founder. Okay, salamat kayo, Brother Darwin. O, last na niya stand, may battle speech ni Brother Jimmy Ranises sa balista. Ang Episo Kapitulo 5, Kapitulo 10 o 11 mo kanyang pagkasulat. Pahingamuti nga mga una ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga buhat na dautan nga iyas kangit-ngit. Hinunua, ibutiyab kini. Ang akong pag-alhin ni higala, dili pagpasadot, kunili pagbutiyab. Ang akong pag-alhin dili pagpaymuot, kanako sa kong kagalingon kunili pagpaymuot ngadto sa Dios. Matugpas akong katbang, akong amigo nga si Darwin Makikalaan. Nialhi ko din hiyang ibalik-balik nga ako nagpasakit kaniya. Pero ang Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Diyos sakit mga kaikalaan. Napay mabasa? Napay mabasa na pulong sa Diyos sakit? Niya sakit mga kaikalaan. Niya sa Hebrew 4, versikulo 12 maukini ang pagkasulat. Kaya ang pulong sa Diyos puhi o gamhanan o mas hait pa kini sa bisan unsa nga duhay sulat o kini nga pulong sakit. Di ako na mga kailangan. Ang pulong sa Diyos sakit mga kailangan. Muna ang akong ipangutana sa kanila dinhis sa 2 Korinto 11:25 mga kailangan. Nga ni amay mabasa din higala nga si Pablo gilatigo o gilatos sa mga Romanhon, matod pa niya mga Hudyo manatran. May gali kay naapsan ko sa oras. Kaya paluapan o tako natin mabasa ang Hudyo ani, wak naman. O saan pagpaluan? Akong masahot,
2 Corinto 11, versikulo 25, mao kini ang pagkasulat. Makapito ako ng tiguhan sa mga Romanhon, o makausa ako batuha. Tiya mo na mga kaigalan. O niya, ingon siya, wa pa ko ni Romanhon saun. Wa. Naan naman lagi sa Biblia mga kaigalan. Si Pablo mga kaigalan gilaki ko. Si Pablo kipato. Kinsa ng bato? At pinisa, sumasto diya. Ang mga Romanhon mga kaigalan. Busa kini akong katabang higala. Kadako kaning Romanhon mga kaigalan. Kamu mga Romanhon mo kita na mo gitawag mo Romano Katoliko kay kamu higala mga Romanhon. Usa kamo mga pato ni Pablo kundi mo biya diha mga kaigalan. Muna disulti Espiso 4:25 no more landing everyone. Most Petro to Espino believers ika. We are all members together in the body of Christ. Matod pas Episo 4:25 atong itudlo kadang Ginoo. Ang unang Pedro 3 versikulo 10, as the scripture says, if you want to enjoy life and ways to see good times, you must keep from speaking evil and stop telling lies. Ang atong isulti higala kanang tinud atong biyaan to mga sulting inibil nga dinautan mga kaigalaan. Unsa man ang dinautan mga kaigalaan? Ang ipil, mga sulting dautan ato ng kanang iklin mga kaigalaan. Atong mga tao na plano mga puyo o gihalay dito sa langit mutiya sa pagsulting dinautan na karon mga kaigalaan ang ako dili dinautan, dili dinautan gala ko dili pagputiyag lagi mga kaigalaan. Yan yung mabasa sa Mateo Kapitulo 10, Panisayas, pagkailangan ka na yun. Ayaw ka mo kadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili may bawaan o walay sikreto nga dili mabutiyag. Ang ato din di mauragin ang pagbutiyag mga kailangan. Ang sikreto gipadayag. Busa mga kailangan. Ang sikreto gipadayag mga kailangan. Nga ang mga kaparian ni Angkon ng Diyos mga kailangan. Di ang pagyan mga kailangan. Unya kay akong dagbang nagagayit pare paninyo. Muna igala na aduna siya katigarukan mga kailangan nga pinusupong awa sa barang kasulat. Unya ako sige pangutanan sa napay mabasa sa Episo o Galacia 4:14 nga naatihala si ang mga pare mooy kanang alis ni Kristo. Unya mga kailangan iya kong itupag sa Mateo Kapitulo 16 mga kailangan. Wa siya mutubag sa akong pangutanan nga napay mabasa niya sa Galacia 6:14 mga kailangan. Busa kini akong gatbang wa yun makalapgis sa akong tima. Gatong akong tima mga kailangan. Pagpunta mo ang pinampari sa sisi mong tawag yawan o kinalag at demonyo. Mao ka na sumala sa ipasabot sa Biblia o mga represi. Okay na, salamat. Mayong hapon ka.